Guys, ngayong hapon. Para si Dylan guys. Oh. Hello. Hello Dylan. Para si Dylan guys. Dylan. Hello. May bata na akong ibantayan guys. Oh. Hello Dylan. Hello Dylan. Hello Dylan. Heidi. Heidi. Hi. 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 11 months pa ni guys. Ay magtuig din siya karong kuan 21. Mag 1 year siya karong 21. Ano di? Up Dylan up. Hi Dylan. Hi Dylan. Hi. Hi. Wala yung mama to sa kuan eskulahan. Maestra yung mama. Yang papa Siman. Siman ang papa guys. Ba. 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 Marami sa kwarto po yung kay iyang kisagawas. Marami sa kwarto kay aircon man. Aircon man ang kwarto ni Dylan. Aircon yung kwarto ni Dylan. Hi, Bi, hi sa. Hi sa bo. Hi. Hi sa. Tira. Hi. Hi. Magwala na siya guys kanang sa puton siya buntag kay magdidi siya aman wala city sa Shoma wala city nasot sa magdidi panin siya dili padidiho na dayon ayon sa nasunsi kina siya tambal para sa jis ba nasa tambal para sa jis ba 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 bago din siya gikuan guys bago ni siya gioperahan ba dito sa India kay nagyayay man siya ba mayayay ba nayayay ang Dylan nayayay ang Dylan na mo hello Heidi hi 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 ikuha ang katrina ni kay maning nasa salog kaya ron dili mahulog si Dylan ba Dylan ba hi Bi hi hi ang Dylan okay nahubo ang medyas pa nahubo ang medyas ni Dylan nahubo ang medyas ni Dylan suta na suta suot medyas suot mana na siya kaon karon pa siya na bago magkaon kay mayan tulog
Kumanagbay lang sa tamban. Matulog din siya, nagdidi. Alas 11 nagdidi siya. Patulog din ako, ipatulog. Ba? Hay, hay ang dilan, hay. Hay ang dilan. Hay. Hay sa ba? Hay sa. Hay. Isuga, isuga yung. Uy, sa mata. Isuga kayo na. Ha? Isuga na. Isuga mong dilan, bay. Isuga mong dilan, oh. Hi. Pag-hi sa ba? Hi. Ay, din na yun. Hi. Hi. Ay, malaki na. Dirty na, dirty. Dirty na. Hi. Hi, Delan. Ang dilan, ang dilan na mo dilan. Ako na siya panggabi guys, kung maglarga na iyang bana. Siya panggabi nga yaya. Sililin daw magkuhan. Pero kanina ni parindir nila ni Riri ang babae. Ay ang ugangan. Ang ugangan na niya akong amo. Parindiran nila ni Riri. Yaan lang ni Riri guys. Marami din sa Kabulakan. Babaw Lalilin. Hi. Hi. Hi guys, good morning. So yan guys ay magluto tagkuan. Maning isda nga bulinaw. Nakakuan ko 2 ka kilo atong kuan na nagsuroy nga suki namo nya. Naaraman ko dinhi pagsuroy ato. Napakuha ko ni mama. Nagibutan ako ito sa rep nila ni mama ang uban giluto po na ko dila mama niya. Kagabi ipakuha na ko dito. Kuan ni siya kanang frozen kay ni siya kagabi nang wala ni siya na madaot. Wala ni siya madaot guys kay frozen man ni gabi Ato na siyang hugasan dan ato butangan og itlog. How's that mean? Hugas ito kalha lang. Lalo na dito. Frozen kay ni siya gabi guys. Ato na siyang hugasan. Check. Tagar ka tubig pagod na lang din. Yan na iring na nila. Di na panahon. Ay, panangag na kaiya magpilapan. Ayaw kami po nalimitan. Para siyang po din dahil. Ito man. Ha? No.
Ito pa akong gibili dito sa rep nila mama, guys. Wala na akong gidalatanan. Lugasan naman siya dito daan. Sige. Hugasaan naman ni Alan na naibutang sa rep. Hugasan after. Nanihot. Tubig, guys. Urus yung tubig. Tangan natutulog itlog, guys. Kaya untay hari na itlog sa tanan. Riselme, bakod na Riselme. Ano, pasulati ka sa ngalan niya mga kuanay. Sabi, Ha? Gilay na takag itlog ni mo lang. Ay me. Unsa? Ikaw ang gilainan, dili lang lang. Ikaw lang kala lang karon na wala paglutong itlog ni Meme. Hindi siya makaon manig sa ulan. Pagkaligo na rin, me. ta, tuloy mo trabaho maan yung bata, gagpayat pa ko sa kuan. Unya sa hapon, ingredient og sa hernet. Ano to deka, pungkol ka. Nabiyaan ko. Usa man ni mura sa pangawas, ano kabiyaan man ka. 425. Unya sila sa imo tatay, saan sila ora sa gawas. 430. Nabakli pa dito pa dito ng merkado. Dito ka sa hanging bridge mag-agi kay Dora. Dito gani. Na sila speaker dyan ni Kwan. John Paul, kusong ilo yung sounds. Ila John Paul, ila Gloria. Ila Gloria ba? Kita kang kalagang. Ya, perasaan mo kung naghapon dito. Ne? Sa eskulahan? Pagilo ko yung amidi. Selfie dito ko ron. Tabang guys. May paghikay namin kaya aron di ka alanganin sa oras mi. Ikaw ba mo'y pinakalangay kayo mi.
poson guys. Takang na lang. Lang, kaya udto na lang, oras na gid lang. Na, naguna na siya pagkaon guys. Hey guys, kain tayo. Mangiling ikaw dito ang ako ba eh? Pagdali na sad me, kaya maprasa ni mo sinilas me. Bakit na? Ko kaninyo. Bakit na, Ray? Ano ka naman nga sabon mo? Ang anong lang, hurot na lang. Sige na, sige na. Kaluto na ta, guys. Sige na, magkaligo na tayo. Agbaon ka na ni Beng? Sige na, pagkaligo na ka. Kapag ko na. Antay mo sa daan. Dito ante. Ay, so sa kabalaka, makan nga naas lula dito. Ay, kabalaka si Lakaw. Musutan dito. Kabalaka lula ka ron. Bukan ano, mga simod. Tay, adara ko sa ibang trabaho nagbanto niya tayo. Kagpahit pa ko sa kuwan, tay. Permit, o sa ingredients ang maluto nila. Pagdali na, Bing. Naluto na ang kuan guys. Tortang bulinaw. Magridita sa ilang baon. Sa baon nila ni Alan o naralaw na. Wala ko kabalo. Kano dyan na ng pasula na? Kasi hindi mo pinitong yung pasula na. Ay, mas na siya pasula na. Ilang bar mo siya pasula ko namin. Kasi pagkikuan kong kuan kay Ha? ano nga mo ng password kuan. Lang yung balunan lang. Ho. Sige na para mga ana. Di ka ba ang sudanalan? Kaon ako bes. Bahala mo diya. Lahib mo. Paslat pa nga ako. Kani merah ang giplat ko. Ano guys. Yung sakit niya sa kung gusto. Nalan mo na siya sa duduk ng yun. Sige lang gamit. Dili siya mo, dili na siya mo tuo. Kape. Oh. Kaya na siya install. Patahol ka na. Di ka makakaon dito sa inyo, right? Di ka makakaon dito sa inyo. Ano mo? Hindi ko pamahal to. Ay, Opo. bunyi pa ito digong tik. Di ba, di? Saan naman? Ano digong kaya ang ulo sa best? Di ba kaya digong nga? Hindi ba mao? Hindi tumama dito eh. Kung saan muna lagi ang... Ay, di ba?
sa Vietnam dato yung kumaron. Yang. Mama. Untung naman kita ako. Isun ba ni aning yang mama? Karena kung agalon guys, kung anak siya kanang ayaan ni Rere. Ang bata bang kagunon kay kuan bago pa to sa gioperahan kanang ang kuan to siya ang atay sa iyang mama gibalhin sa iya ha manang bantayonon ang bata. Hindi ako pamahal dito. Kaya nagkaon guys, may kape na. Hindi, kape gabi. Oh, may kape guys. Papasakay ya punya karon. Binili ka, binili. Butang sa ano? Bang, wala na. Lang baong kagbulinaw. Lang. Baong kagbulinaw. Baong ka fried chicken. Aman akong kaon. Padali mo siya. Kapit na city. Nako kaon guys, ready sa ako sa sinina ni Rizal mi.